Kumusta? Ako si Teacher Kate. Ug karon atong hisgutan ang common noun o proper noun. Ang common noun mao kini ang kasangaran nga ngalan sa tawo, butang, hayop, lugar, o panghitabo. Nagsugod kini sa gamay nga letra. Pananglitan. Doktor, lapis, parke, o iro. Karon, atong hisgutan ang proper noun. Ang proper noun mao kini ang partikular nga ngalan sa tawo, butang, hayop, lugar, o panghitabo. Nagsugod kini sa dako nga letra. Pananglitan. Dr. Cruz.